Kuya Ting, maayong gabi sa imo ha. Tawagan ko sa ngalan nga Anan, 24 ang akong edad, taga Isabela. Ug naay duha ka anak. Mangayo unta ko og tambag may tungod sa akong bana, 5 ka tuig na akong nag-antos sa iyang pagdapat og panakit sa ako. Samot na kong makainom siya. Bisan gani og nara ko sa balay, kanunay siyang nagsilo sa ako. Mao to niyaging adlaw gilabay niya ang akong cellphone tungod kay nakita niya na naay chat sa FB nga nangumusta nga wala man unta ko kaila atong tawhana. Kuya, manghinaot ko nga makita nimo ning ako ang mensahe. Gusto na unta na ako nibiyaan ning akong bana. Sa karon manggod kuya, gusto niya nga ihunong nako ako ang pag-inom og pills kay gusto na po daw niya nga dungagan ang amo ang anak. Mao nga sa karon naghulat na lang ko nga tawagan ko sa akong igagaw sa Manila para maka-apply nako og trabaho para makahawa nako dire. Ang usapan nako nga problema kuya, hang ako ang mga anak gumikan kay gabahad man siya sa kuha nga kung mulakaw ko ibili lang daw nako ang mga bata sa iyaha. Basin man god og dili nila matiman kay ang iyang ginikanan sigira pud og away gumikan sa sigirag kahubog ang iyang papa. Salamat kayo kuya, hulaton ako ang imong tubag, daghan kayo og salamat. Okay, Ma'am Ann, mayong adlaw po sa imo ha. Pasensya na ka nga karon ra nako natagan og oras kining imong mensahe. Para dili na ta magdugay, pa-shout out na lang nako ang tanang mga taga Isabela. Dugay na kong panahon nga wala ka suroy diha. Balik ta sa problema ni Ma'am Ann. Saang sa diha may nagpadala na og mensahe sa ako nga halos ingon ani ang problema. Ang kalainan lang sa ilaha sugarol tong sa diha. Pero sa kaso nimo ma'am, wala man nimo giingon nga sugarol kining imong bana. Diri sa imong giingon ma'am nga permi siyang manakit pisikal sa imo ha, permi kaniyang gidapatan, dinhi pa lang ma'am diretsoon na tika, dili ni siya angayan sa imong paghigugma. Dili ni siya angayan sa imong mga pag-antos sa iya ha. Bisan gani ako suko kayo ko sa mga ingon ani nga klase sa mga lalaki. Para sa ako may istorya jud nako nga wala joy kwenta. Og diri pod sa imong giingon nga sobra niyang pagkasiloso o pagkaigihan nga bisan naara ka permi sa inyong balay, permi ra gihapon siyang magsilo sa imuha. Samot na ni nga batasan nga nagpawalay pulos sa iyaha. Bisan og kay balo man ta nga ang pagpangigi o pagsilo sa normal na sa tuang tao, pero kining sa iyaha sobra na kayo kini. Kabalo man ta nga sa social media dili man jud na malikayan nga naay mo text usahay nga wala ta makaila. Tapos tungod niya na nahimo pa niyang gubon ang imuhang cellphone o mangguba og mga butang. Ang maistorya lang nako pagka wala joy pulos sa mga tao nga mangguba og mga butang. Tapos karon bisan sa iyang gipangbuhat sa imuha, gusto pa niya na dungagan ang inyong mga anak. Basin na diri sa mga istorya ma'am. Kay balo ko nga personal kayo kini nga istoryahon nga unta para ra ni sa inyohang managtiayon. Pero siguro mauning giuban na nimo diri sa imong pangutana tungod kay gusto nimo may baluan ang ako ang opinion kung tugtan pa ba nimo o dili kining iyang gusto. Ang tubag nako ni ma'am dako kayong no. Kaluiin taon ang imong kaugalingon ma'am. Sa kadugay nga panahon nga nag-antos ka ng tawhana ug kanus nga imbis na makahuna-huna na ka na mobiya na nang malaimperno nga kinabuhi sa imbana, tapos karon gusto pa niyang muhirit sa imo ha. Kung tugtan pa na nimo ma'am, hambot lang jud nimo in taon. Sa edad nimo nga 24 ma'am nga bata pa kayo ka, pwede pa nimong bag-uhon ang dagan sa imong kinabuhi kung mahitabo man nga biya nimo ang imong bana. Kaniray tambag nako nimo ma'am, sa kahimtang nimo tungod niining panghitabuha sa imuha na nakaydako nga hinungdan nga pwede na jud nimo biyaan ang imong bana. Kanang iyang pagpanakit sa imuha pisikal, ang iyang sobrang pagkasiloso ug ang iyang pagguba sa inyong mga butang. Ang kani nga batasan og mga gipanghimo sa imuha mao kini ang mga batasan nga dapat imong likayan ug dili paghinayangan nga klase sa batasan sa usa ka lalaki. Tungod kay gamay kayo ang porsyento nga mabag-o pagayod siya, ang kani nga klase sa batasan mas maot pa kini sa lalaki nga babaero. Og ngadto sa imong mga anak ma'am, bisan og nagbahad-bahad siya sa imuha, ayaw kagool niya na. Kay naay balaod nga maghatag sa imuha og proteksyon nga pabor sa imuha bahin niya na. Kay sigurado ko gagmay pang imong mga anak. 7 ang edad pa ubos dapat na kini sa kustodiya sa inahan kung magbulag ang ginikanan. Siyempre ay ni mahitabo ma'am, ipakita usa nimo nga kaya nimong buhion ang imong mga anak kung sa imuhang muadto ang custody nini. Sa akong nakita sa imong mga pamagi nga magtrabaho ka, maayong pamagi kini para imong mapakita na kaya nimo silang buhion. Usbo na ko ma'am, ang imong bana dili jud ni angayan sa imong paghigugma.
dawatan na lang kini. Tungod kay ako nito nga dili jud niya kayang baguhon ang iyang kaugalingon. Tungod kay kung kaya pa unta niya nga magbago ang iyang kaugalingon o angayan pa siya sa imong paghigugma, dili na unta maabot og 5 ka tuig nga gaantos ka sa batasan niya. Wala ko'y nakita nga mayong kaugmaon nimo ug ang imong mga anak anang tawhana. Kining ako ang tambag ma'am, posibleng guide lang ni nimo pero desisyon gyapon nimo ang masunod sa imong kahimtang karon. Manghinaot ko ma'am nga makatabang kining akong tambag karon sa imo. Mag-amping ka pirmi og daghang salamat sa imong pagsalig.